Ano ka kana maning baho kay sa katanan. Pero lagi mo to ana. Manghuwag og microphone mga paras ka sa katanan dili ka ba mo amping. Karon lagi mo. Ha? Karon lagi mo. Lasan. Kinsa ka nagdami na ang microphone? Ano man kula mo? Dili man ninyo ang kulang. Kinsa nagdami na ako? Uy, alin? Kinsa nagdami na ni? Ano man dito luay man mga kamay ang ulan ani? Bastos ka sa tanong mo baho kayo microphone. Baho kayo tai. Kinsa nagdami na ni? Kuya sila sa. Dili kami lang sa gantag to eh. Kung basin na ni mo ikaw. Tanawang microphone. Unsa ka baho? Mura ka lang bitaw. Agaan na ba yung supirto? Baho ka sa tanan. Di ba gamit? Di ba ka matinog? Kinsa nagdami na ni? Tingog Hindi ka. kami lagi naglas ka gantag to god. Ikaw man kagabi ano. Gipalong na mo guna ko to, taka mangga diya. Tidak mo ba? Umot magkukuba ba minti. Tindog mo, tindog! Tindog mo! Tindog! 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 May bakit tabi kayo karong kitsin mga baho, ane? Pasangin lang. Ang Ikaw gamit man mo, ang microphone. sana. Kumanlas. Gusto manghuwag niya, ang bingan akong kuwan, di ba giingnan ka mo? Nga kung maggamit mo ang ipalayo, kung dili ninyo ipalayo, iyong tani gibukusan o gamin, aram dili po mo nagpunta yung mga baho! Sirman. Ginawa! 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 Ginawa ba? Kosda! Ha? Ikaw! Ikaw! Dali, ginawa na yun! Ginawa na yun! Ano yung mga ginawa? Pag ginawa ba ka ako, paano kung unsa na yung mga baho niya? Ginawa! Ano na ka ginawa? Ginawa na yung tama! Ginawa na! Ginawa na! Naglagot ako kayo ha! Ginawa ba? Ginawa na ba? Ginawa ba? Ayuha na pag ginawa ba? Ayuha! Kusga! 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 Yung ganyan na kana maling baho kay sa katanan! Ano ba ganyan may hinundang bulkit? Sangin lang Sabay na sa kunin mo. makakabaho ni mo baba! Imo taning gapitan! Dali nga! Dali! Pasangin lang pa ko niya ako bagbaba. Pero baho ni mo, may ni, siya dili ni mawala ning baho ani. Pero kabaho sa baba bitaw bulkit. Murag yun! Huwag ka na bitaw agaan pa yung sa pirto bitaw nga grabe ka sa talang kabaho. Nga! Saro ng baba! Igas nila! Igas nila! Anak! Grabe naman nga baba ni kabaho ka sa nga tanan. Asa ba guningikan yung babaan niyo? Uy! Unsa pa kayo magpang-ungad-ungad ani nga baho makayo? Kabaho pa kay ani? Uy! Saro ning tutbrasan nato ning tarong. Kaya aron makuha ng mga kagaw, ginakagaw, ginukong, ginakagaw, grabe ginakagaw dahil ka sa tanan. Diri! Daraw! Nga! Nga nga pa kaya! Sus! Hey! Kahugaw gid ani nga baba ay! Pastilan gid! Be! Kuanan be? Dili na ni madala ni kuan nga kuan ni kanang baba ni. Dili na ni madala og kuan. May na siya kuanan. Sabunan na ni siya. Jadi na madag toothpaste na. Nga! Nga! Charo ni babaan ni di ni mawa ang kagaw ani gyud sus Ginoo ko. Kung napalang gyud tay sundrok sa ni sundrokan ko ni babaan ni.